Nakabaton og upat ka bag-ong 40-footer refrigerated container van ang Davao City Food Terminal Complex sa Dalyao, Turil human gi-turnover kagahapon Abril 5 nga nagkantidad og 17,363,200 pesos. Dako kining tabang sa mga mag-uuma sa Davao City ingon man sa Rehiyon 11, sanglit aduna na sila'y kabutangan sa ilang mga overharvest nga produkto atol sa harvest seasons, partikular na ang mga gulay ug prutas aron dili dayon madaot. Makatabang sab ang mga refrigerated container van nga malikayan ang food poisoning ingon man masolusyonan ang problema sa food waste. Ang cold storage facility usa ka component sa Regional Food Terminal Program sa National Food Authority kun NFA ug Food Terminal Incorporated kun FTI. Ang pondo nga gipalit sa pasilidad gikan sa FTI Corporate Operating Budget. Sa karon dili pa magamit sa mga mag-uuma ang refrigerated container van sanglit. Magmeeting pa ang Davao City Agriculturist Office kuyog ang Davao City 19 Council aron masabutan kung unsa ang mga pamaagi ugaling ipagamit na kini. Lauman nga magamit kini sa mga mag-uuma ug asosasyon sa dili madugay. Sa kinatibuk-an, dunay 7 ka refrigerated container van sa food terminal sa Dalyao ug ang tulo niini gikan sa Department of Agriculture. Mitambong ato sa turnover ceremony kagahapon silang Davao City Acting Mayor Sebastian Basti Duterte, City Agriculturist Leo Brian Lioterio, NFA Administrator Attorney Judy Carol Dansal, FTI President Robert Tan ug NFA 11 Manager Dayan Silva. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.